Buhat Kapitulo 13 bersikulo 10 hantod sa 11. Buhat 13 og miingon, ikaw nga anak sa yawa, ikaw nga kaaway sa tanang pagkamatarong, puno sa tanang limbong ug lansis, dili ka ba mohunong sa pagtuig sa mga matulid nga dalan sa Ginoo? Ug karon tan-awa, nahisakpan ka sa kamot sa Ginoo, ug ikaw mabuta ug dili na makakita sa adlaw sulod sa usa ka panahon, ug diha-diha nitakyap kaniya ang kangiob o kangitngit, o nagsukarap siya nga nangitag taong makaaga kaniya sa kamot. Buhat Kapitulo 13, 10-11. Matthew 13, 11. Matthew 13:11. Matthew Kapitulo 13 bersikulo 10 ug 11. 13. Matthew 13, 10 ug 11. Unya miduol ang mga tinun-an ug mingon kaniya, nganong pinaagi mga sambingay ang imong pagsulti kanila. Kanila mitubag siya nga nag-ingon, kaninyo gitugot ang pagpasabot sa mga tinaguan mahitungod sa gingharian sa langit, apan kanila wala kini itugot. Matthew Kapitulo 13, 10 ug 11. Buhat 13, 10, 11. Buhat 13, 10, 11. Buhat 13, 10, 11. Og miingon, ikaw nga anak sa yawa, ikaw nga kaaway sa tanang pagkamatarong, puno sa tanang limbong ug lansis, dili ka ba mohunong sa pagtuig sa mga matulid nga dalan sa Ginoo? Og karon tan-awa nahisakpan sa kamot sa Ginoo, ug ikaw mambuta ug dili makakita sa adlaw sulod sa usa ka panahon, ug diha-diha mitakyap kaniya ang kangiob o kangitngit, nagsukarap siya nga nangitag taong makaaga kaniya sa kamot. Buhat 13, 11, 10. Buhat 13, 11, 10.